Sige, hatagan na to og kusog nga palakpak ang atong buhi nga Dios. Kanang para sa Ginoo, kanang dili para sa tawo. Hallelujah! We give you glory, we give you praise, Lord. Salamat sa opportunity nga makashare sa pulong sa Ginoo. Excited ba ka nga makadawat karong gabi una? Ay, salamat nga kusog-kusog diri. Murag wa ka kadungog diri. Na ba excited maminaw sa pulong sa Ginoo diri? Ko excited tang tanan manindog ta atong i-dedicate sa Ginoo kani atong time together. Sige na, naman ang ato ang kasing-kasing ug hunahuna. I'm sure nga napuno ka sa presensya sa Ginoo kaganina sa ato ang pag-worship niya sa pinagi sa ato mga alawiton, and I know nga ang imong heart tambok nga mudawat karon sa seed sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay, so magampo ta. I want everyone matag-usa nga mo bungat og pag-ampo as a kanang pagdawat sa pulong sa Ginoo in your heart karon. Nga ikaw mismo moduol sa Ginoong ready to be corrected. Ready nga mahimong matudluan. Ready nga mahimong ma-counsel sa pulong sa Ginoo. Sige everyone, duol sa presensya sa Ginoo, duol sa iyong presensya ni Asia. And He wants to speak to your heart. He wants to kanang increase you. Ikaw mismo moduol kung ikaw mismo abli ang imong kasing-kasing. Hallelujah. Oh, we praise you, Lord. Amahan nga langit nun, salamat kay Ginoo for this opportunity, Lord, nga makaanhi dinhi sa imuhang balay. Worshiping together with our brothers and sisters, with your people, Lord God. And right now, Ginoo, we are ready to receive your word. Holy Spirit, ikaw, Ginoo, ang mamuhat sa imong pulong karon. Let it be, Lord, nga ang imuhang voice ang madungog sa matag usa nga aniya karon, ug dili akong tingog kung dili ang imong gamhanan nga tingog, Ginoo, nga mudala, Ginoo, og conviction. Let your word, Lord, imo man yung pulong gamhanan man gud, Ginoo, and we declare it right now, Lord, sa indahang imong gipadala imong pulong, dili kini mulabay nga kaawang. Dalaygon imong ngalan, Holy Spirit, as we continue. Let your word convict us, teach us, change us. Lord, equip us, Lord. Mahimo pa kami, Ginoo, nga mga kaanakan nimo nga magadala sa himaya sa imong ngalan. Salamat, Ginoo, amo ning gidedicate kani nga time ug walay makabalda, walay mga hunahuna nga mga langyaw sa ngalan ni Jesus. Madawat namo imong pulong pure, Lord. Gikan sa imong pulong, Lord. Salamat, Ginoo, dalaygon imong ngalan in Jesus name. Everybody say Amen. Maglingkod ta mga igsoon. Okay ra ba nga ako ang modala sa pulong sa Ginoo karon? And as I said, dili ako ang inyong madunggan kung dili ang voice ni Jesus, ang voice sa Holy Spirit that will be speaking sa imong heart. Let it speak to your heart karong gabi una aron dili masayang ang imong pag-anhi. Amen? Kinsa hindi adin ni anhi dinhi atong Sunday nakadungog sa wali ni Pastora. Nakahinumdum ba mo sa gisgutan ni Pastora last Sunday? Naghisgot siya about sa power of sin, ang gahom sa sala. Salamat sa Ginoo nga mas gamhanan ang gahom sa Ginoo kaysa sa gahom sa sala. Amen. She talked about ang sala nag-separate, no, nagpahimulag ka nato gikan sa Dios. Ang sala nagdala og kamatayon. Ang sala naghimo natong na fall short ta. No, kung mao ni ang standard, kung ang standard sa height sa pulis, kung musulod ka sa babayi 5'3", wag gyud ka kaabot, 5 ra gyud ka, 5'1". Mao na ang standard sa Ginoo is holiness. Pero tungod sa sala, wag gyud ta nakaabot, kulang. Mao na ang sala. Unsa pa? Ang sala nagdala og problema. It causes us daghan kaayong problema, sufferings, no, mga diseases, misery. Kung wala ang sala, igsoon, unsa ka kanindot ang atong kinabuhi karon. Diba? Pero gusto sa Ginoo nga, He is a redeemer God. Gusto niya nga i-redeem ta ni anang power of sin. Dili lang sa makausa, but every day sa atong kinabuhi. Unsa pa, sin gives the enemy nga mudominar sa kalibutan o even sa imuhang kinabuhi. Kabalo ba ka, igsoon? Do you know nga ang sinugdanan sa sala, mao si Lucifer?
Siya ang unang nagpakasala. Amen. Dili mong tapad. Si Lucifer, Satan, siya ang unang nagpakasala. Ug unsa ang unang sala nga iyang nahimo? Walay makatagaan, tagaan og kuan premyo ni pastora. Ang sala sa pride, garbo. Ingon sa Ezekiel chapter 28 verses 17, ingon dito ingon, your heart was filled with pride. Because of all your beauty, your wisdom was corrupted by your love of splendor. So I threw you to the ground and exposed you to the curious gaze of kings. Kinsa may pasabot din ni nga writer sa Ezekiel. Ang iyang gipasabot din is si Lucifer. Si Lucifer was siya ang og sa kuan pa worship leader sa langit. Naani ang tanan nga instrument. He was an angel nga kanang adorned with all the beauty. Pero unsay niabot sa iyahang kasing-kasing. Nasa Isaiah ingon dito nga, naghuna-huna siya nga mo-ascend ko. Ako imbis siya ang musimba sa Ginoo, yang una-una nga, mas ako ang lami simbahon. Garbo, ning gawas ang garbo sa iyahang kasing-kasing ug mao to ang nag-cause niya nga gitambog siya, gihulog siya sa Ginoo, gikan sa langit gihulog siya dinhi sa kalibutan. Garbo. Kanong gabion na mga igsoon, this message gihatag gini sa Holy Spirit sa akong heart. When Pastora texted me nga it's your time to share the word of God. Nangayod gid ko sa Ginoo ko, Lord, unsa man ang imong gusto nga sulti sa imong mga katawan. In the Holy Spirit, I just heard a small voice. Nag-speak gid sa akong heart. It's about, katagaan ba mo? Humility. Kay kung maghisgot gani taog pride, ang opposite ana garbo. So kung nag-isip si Pastora is about the power of sin, ang solution sa gahom sa sala, tungod kay ang unang sala is garbo, ang solution is humility. So, ang tao, tungod kay nakapanunod siya sa sala, ang tao sa dihang gianak siya dinhi sa kalibutan, naa niya ang nature of sin. Mauna nga ang tao, dili niya nature, tungod kay ang sala, garbo ang sinugdanan, di ba? So sa dihang ang tao, na niya ang nature of sin mo, na nga dili niya nature nga mapaobsanon siya. Dili niya, no one is born humble. Kabantay mo anong mga bata, bisag walay nagtudlo anak nila, magpahambugay sila. Di ba tungod kay naa sa nature sa tao, nga hambugiro gid siya. Our sinful natures lean towards selfish pride, making humility as one of the most difficult virtue to develop. Kung moingon kasi mo kagalingon, humble biya kaayo ko, na nawala na ang imong pagka-humble. Nga naman, no one can exalt or praise himself. Nga maingon siya, nga maingon siya nga, ako na gid ang pinaka-humble sa tanan. Na nadili naka-humble, kay niingon man kaato, garbo na to siya. So humility doesn't just happen. Dili lang kay inigkabuntang mo, kalit na nakakamata nga, nahimo na kang, ikaw na ang pinaka-humble. Humility is a process. Proseso na nga isugdan sa ato ang kinabuhi sa dihang we made our first step nga mobalik ta dinha sa Ginoo. Sa dihang no mo na nga ang first step sa imuhang pagtikang, sa imong pagdawat ni Jesus as your Lord and Savior is an act of humility. Kana bitang imuhang no, sa mga first timer diri, I'm sure kitang tanan ning agis tanga nahimo tang first time nga naabot, gi-welcome ka, and at the end of the message na ay pag-share sa gospel, sa gibuhat ni Jesus dito sa cross, and then ikaw gilid ka into prayer. Unsa man ang first nga act nga imong gibuhat sa dihang mimbalik ka sa Dios, you made an act of humility. Nagpaubos ka sa imong kaugalingon, nganing ila ka sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala. No, lisod biya kay mo angkon nga,
nakasala ka. Bisag nakita na gani ka, bisag nasakpa na gani ka, di gyud ka mo angkon. Pero sa dihang ninduol ta sa presensya ni Jesus, ato ang giila sa atong kaugalingon nga kita makasasala. We made kana mismo nga pagbuhat is an act of humility. Amen. Nabay tao dire? So I know no and matag-usa nato ning buhat ana nga step nga atong gihambol atong kaugalingon, giila nato ang Ginoo, giila nato tong kaugalingon nga wala tay mahimo nga luwason ang atong kaugalingon kay wala man gyud tay mahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon gikan sa silot sa salawg muna ang kamatayon mo na nga atong gituuhan ang gibuhat ni Jesus dito sa cross for us. He died on the cross for you. Aron ikaw maluwas o katong lamang ning tuo sa iyang gibuhat. Kana bitang pagtuo, you know, one of the preacher yun siya nga, humility is a key to your faith. Ang pagpaubos, yawi na sa imuhang pagtuo. Ngud kay daghan kay mga butang sa atong kinabuhi nga atong kanabang we believe in, atong gituuhan. No, daghan kay tag mga gituuhan nga dili na nahaom sa pulong sa Ginoo. Sa dihang mutuo ta sa Ginoo, ato nang gisalikway ug ato ang gisubmit, ato ang gipaubos atong kaugalingon, atong gisalikway ang atong kabubuton ug gidawat nato ang kabubuton sa Ginoo. Nakuha ninyo? Nasabtan ninyo akong buot pasabot. So much of that, no, humility is our key to faith. Dayon sa dihang gidawat atong pasaylo. Gihimo po nato si Jesus as our Lord and our Savior. Dili lang siya mangluluwas nimo, himua siyang imong Dios. Kanang dili na bitaw ikaw ang magbuot, kun dili imo nang gisurrender ang imong pagbuot din ha sa Ginoo. Okay, ang akong passage karong gabion ng mga egson will be taken diri sa 1 King. This is a story. Hinubay ni sa kinabuhi ni King Ahab. Ug atong makit-an dinhi, no, basahon man ako ning tibuok chapter, ayaw lang mo kabalaka kay nindot kayo ni iyang story ug makakuha ta og lesson. Makakuha ta kanong gabion na mga benefits of humility. So, bear with me sa diyang basahon nako ning passage diri sa 1 Kings chapter 21. Isa ni siya ka chapter. Ako lang ang mobasa at ubani lang ko ninyo na I'm sure na amoy mga Bibles diha basahon nako ni sa Bisaya. Okay, 1 Kings chapter 21. Ingon dire. Mauna, may usa ka tawo nga taga Jezreel nga ginganlan og Nabot. May ubasan siya tapad sa palasyo ni Ahab nga hari sa Samaria. Usa ni anak kahigayon, miingon si Ahab kang Nabot. Tungod kay, kani si Ahab, hari ni siya ha. Palasyo siya gapuyo. Usa ni anak kahigayon miingon si Ahab kang Nabot. Tungod kay duol sa akong palasyo ang imong ubasan, ihatag lang kanako aron akong himuon nga tamnanan og mga utan. Bayluan ko kini og mas maayong ubasan o kung gusto ka bayran ko ikaw sa insakto nga presyo. So unsay nahitabo? Nakit-an ni King Ahab ang vineyard, ang ubasan ni Nabot kay silingan ra Manila. Unya nagka-interest siya, iyang giingnan si Nabot. Akuan na lang na bi imuhang kuan kay tamnan nako og kuan kanang plantito day ni si King Ahab. Tamnan daw niya og daghang mga utan. Dayon ingin siya, kung dili nimo ihatag, tagaan, bayluan ako na imong ubasan. Kay kana gyud akong gusto, kanang tapad gyud sa ako ang palasyo. Or kung di nimo gusto bayluan, bayran ta ka kung pila imong gusto ipabayad. So unsay nahitabo? Apan, mitubag si Nabot. Hinaot nga dili gayud itugot sa Ginoo nga ihatag ko kanimo ang gipanunod ko sa akong mga katigulangan. Wala ning sugot sinabot. Siya ayaw, dili unta na mahitabo nga ihatag nako nimo ni kay ako ning inheritance. Dako kay nig value sa akong pamilya. Ingon si Nabot. So, unsay nahitabo? Mipauli si Ahab nga naguol og naglagot tungod sa gitubag ni Nabot kaniya. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong ug wala mukaon.
Giadtuan siya ni Jezebel nga iyang asawa o gipangutana, nganong naguol ka? Nganong dili ka mukaon? Mitubag siya siyang asawa. Giingnan ko sinabot nga paliton ko ang iyang ubasan o kaha bayluan ko kini og mas maayong ubasan o kung gusto niya apan wala siya mosugot. Miingon si Jezebel, dili ba hari ka sa Israel? Bangon ug kaon, paglipay kay ihatag ko kanimo ang ubasan ni Nabot nga taga Jezreel. Busa, nagsulat si Jezebel sa ngalan ni Ahab. Gisilyuhan niya kini sa silyo sa hari ug gipadala sa mga tigdumala ug sa uban pang mga opisyal. Sa syudad diin nagpuyo si Nabot. Mao kini ang mensahe sa iyahang sulat. Tiguman ninyo ang mga katawhan aron magpuasa og palingkuran ninyo si Nabot at tubangan sa mga tawo. Unya palingkuran ninyo atbang kaniya ang duha ka tawong bugoy nga moakusar kaniya nga gitunglo niya ang Dios ug ang hari. Dal-adayon ninyo sinabot sa gawa sa syudad ug batuha hangtod nga mamatay. So unsay gibuhat ni Jezreel, iyahang himuan og kana bitang sitwasyon aron sinabot mamatay. Gihimo sa mga tigdumala ug sa uban pang mga opisyal ang giingon kanila ni Jezebel sa sulat. Gitigom nila ang mga tawo aron magpuasa o gipalingkod nila sinabot at tubangan sa mga tawo. Unya may miabot nga duha ka bugoy ug milingkod sa tubangan ni Nabot ug miakusar kaniya at tubangan sa mga tawo. Miingon sila, gipanghimraot ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila si Nabot sa gawa sa syudad ug gibato hangtod nga namatay. So in short, natuman ang dautan nga plano ni Jezebel, di ba? Unya nagsulat sila kang Jezebel o gibaa. Unya nagsulat sila kang Jezebel nga gibato nila sinabot og patay na. Pagkahibalo ni Jezebel nga patay na sinabot, miingon siya kang Ahab, patay na sinabot, busa lakaw og panag-iyaha ang ubasan ni Nabot nga dili gayud niya ibaligya kanimo. Pagkadungog ni Ahab nga patay na sinabot, milakaw siya dayon sa pagpanag-iya sa ubasan ni Nabot. So wala nay hadlang ang iyahang plano, ang iyang gusto nga matuman nga iyahon gyud tong ubasan ni Nabot. So namatay naman si Nabot, iyahan ang giangkon ang ubasan. Mingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tishbe. Lakaw si Elias mao ni si prophet, no? Propetang Elias. Giingnan sa Ginoo, lakaw og adtua si Ahab nga hari sa Israel, nga atua magpuyo sa Samaria. Atua siya sa ubasan ni Nabot aron pagpanag-iya ni ini. You see? Bisan pag walay laing nakabalo, no? Nakabalo ang Ginoo. Walay natago niya. Ingna siya nga mao kini ang akong giingon. Human mo patya ang tawo, kuhaon mo pa apil ang iyang yuta. Tungod sa imong gihimo, tilapan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa dapit diin gitilapan nila ang dugo ni Nabot. Pagkakita ni Ahab kang Elias miingon siya, nakit-an ra gayud ako sa akong kaaway, mitubag si Elias. Oo, mianiha ko kanimo tungod kay gitugyan mo ang imong kaugalingon sa paghimo og daotan at tubangan sa Dios. Mao kini ang giingon sa Dios kanimo, padad-an ko ikaw og katalagman. Pamatyon ko ang tanan nimong kaliwat nga lalaki, ulipon man o dili. Laglagon ko ang imong panimalay. Sama sa gihimo ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat ug sa panimalay ni Baasha nga anak ni Ahiya, tungod kay gipalagot mo ako ug ikaw ang nahimong hinungdan sa pagpakasala sa mga Israelenhon. Ug mahitungod kay Jezebel, ang asawa ni Ahab, miingon ang Ginoo nga kanon siya sa mga iro didto sa paril sa Jezreel. Ang mga membro sa imong panimalay nga mga matay sa syudad kanon sa mga iro ug ang mga matay sa uma kanon sa mga langgam. Wala gyud tawo nga sama kang Ahab nga nagbaligya sa iyang kaugalingon sa paghimo og daotan at tubangan sa Ginoo. Sinulsulan sa iyang asawa nga ni si Jezebel. Gihimo niya ang labing ngilad nga butang pinaagi sa pagsimba sa mga Dios-Dios sama sa maghihimo sa mga Amornon nga giabog sa Ginoo gikan niini nga yuta pag-abot sa mga Israelenhon. Pagkadungog ni Ahab sa gisulti ni kanang propeta Elias, gigisi niya ang iyang bisti,
nagbistis og sako og nagpuasa. Natulog siya nga nagbisti og sako og naglakaw-lakaw nga masulubon. Miingon ang Ginoo, last verse, miingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tishbe. Nakita mo ba kung giunsa pagpaubos ni Ahab sa iyang kaugalingon sa akong atubangan? Tungod kay nagpaubos siya, dili ko ipadala ang kalaglagan sa iyang panahon. Ipadala ko kini sa iyang pamanimalay kung iyan ng anak ang maghari. Kay nakita ninyo ang hinubay sa kinabuhi ni King Ahab. No, pinaagi ani nga hinubay mga igsoon, we will tan-awon nato ang tulo lang ka benefits of humility in the account of the life of King Ahab. Number 1, pride. No, number one is humility always replaces pride. Ang pagkamapaubsanon, kanunay gyud na siya iyahag yung pulihan ang dapit sa garbo. Humility and pride are opposite. Opposite, amen? Dili na sila parihas. Kung ikaw garboso, dili gyud ka mapaubsanon. Kung mapaubsanon ka, dili gyud ka garboso. Tama ba? Yes, a person who is not humble, prideful. Kung prideful ka nga tawo, dili gid ka humble nga tawo. Unsa day ang garbo? Unsa day na? Pride is self-centeredness. Kana bang imuhang sentro sa imuhang gusto, sentro sa imong atensyon is ikaw. Me, myself, and I. Di ba kung tan-awo na to ang kinabuhi ni Nabot nga ato ang na-mention dinhi nga hinubay sa atong gibasa, unsa sinabot? Self-centered. Iyaharang gitanaw ang unsay iyang gusto. Unsa to iyang gusto? Gusto niya ang yuta ni Nabot. Self-centered siya, wala niya gihuna-huna. Unsa po'y feeling ni Nabot sa iyang intensyon sa iyang yuta. Wala siya sinabot ang iyang yuta is iyaha tong inheritance. Mura ba og naay dako kayo nga sentimental value. Di ba? Para sa imuha, kana bitang yuta, especially kanang yuta no uwayan pa maganin sa mga anak. Di ba kana bitang imuhang gipanunod sa imong ginikanan, dako kay nag-value sa imuha. Tung tan-aw to ko ibutang nato ang atong mga tiil sa sapatos ni Nabot, kung atong i-empathize atong feeling niya, dili gyud nato dali nga maangkon ang iyaha. Tungod kay naatoy dako nga sentimental value niya. Pero si King Ahab unsa man iyahang huna-huna, ang iyarang gusto. Ang akong gusto, ang ako ang plano mao ni, ako gyud ning himuon, nindot kay ni ako ning tamnan, akoon gyud ni. Mao na ang kinaiya ni King Ahab. Iyahang gusto ang matuman, self-centered. Ahab, unsa pa? Sa dihang nabalibaran siya. Nabalibaran siya ni Naboth. Unsa ang kinaiya sa garbo? You want to have your way. Mao na ang garboso nga tawo. Kana bang dili na allow, pero imog yung ipugos kay mao gid imong gusto. Nabayingon ana dire, walay ni angkon. Basig to sa pikas simbahan. Sometimes na ay mga butang sa atong kinabuhi that we are so prideful of, nga dili i-allow sa Ginoo pero ato yung pugson. We want to have our way. Garbo na so bantayan nato na sa atong kinaiya. No, sama ni Nabot, wala na tuman iyang gusto, gibalibaran siya ni Nabot. Unsay nahitabo ni King Ahab? Nagkuan siya. Nagmugtok. Wa siya ning kaon. No, kana bitang nagpakita jud siya ba nga sukwahi sa iyang buot ang nahitabo. Mauna ang kinaiya sa prideful. Ahab, unsa po'y nahitabo ni Ahab sa dihang nabalibaran siya. Kay gipangutana man siya sa iyang asawa nga, utrubin pod. Sa kuan pa, accomplice sa iyahang kuan, sa iyang crime. Si Jezreel, nagplot siya nga patyon si Nabot. Unsay nahitabo, unsay gibuhat ni Ahab? Wala niya pugni. Kay gusto siya, kay approve siya sa plano ni Jezreel, kay ang iyang gusto, iyahang matuman. Sometimes ingonana ta,
Kanan sa ato ang garbo kana betang naay mga panghitabo nga wala gialaw sa Ginoo. Pero imuha jung ko anon ba imuhang even ang mga justification sa imong i-justify para lang ang imong gusto ang matuman. Mao na ang nahitabo ni King Ahab. King Ahab padihag pagkamatay ni Nabot, wa siya pakialam usay nahitabo ni Nabot. Basta kayang akong gusto nahitabo na gyud. Ako na gyud ning vineyard. Inana ang garbo. Wa kay pakialam sa uban. You are not thinking about others. You are only thinking about yourself. Mauna si Ahab. Ingon ang Bible sa Salmo 10:4. The wicked through the pride of his countenance will not seek after God. God is not in all his thoughts. Tungod sa pagkamapahitason sa mga dautan, dili sila mudangop kanimo, wala man gali sila maghuna-huna, mahitungod kanimo. Inana ang garbo igsoon. Ikaw ra imong gihuna-huna, wa ka naghuna-huna sa Ginoo. Katong panahon nga si Ahab, nagplano si Jezreel, nga iyang patyon, kung naghuna-huna pa si King Ahab, nga, ayaw lang, uy, narabay Ginoo. Makakita ra ba ang Ginoo sa ato ang buhaton? Kabalo ra ba siya? Wala unta to nabuhat. Pero man, iyahamang garbo ang nagpasulabi. Wa siya nakahuna-huna nga naay Ginoo nga nakakita sa iyahang kasing-kasing ug sa ilang mga intensyon. Mao na ang kinaiya sa garbo igsoon. Wala naghuna-huna sa Ginoo, iyahang huna-huna ang iyarang kaugalingon ang iyang gihuna-huna. Ingon si Charles Buck, theologian na siya, nani siya dictionary. Ingon siya, pride is unreasonable self-esteem attended with disrespect and rude treatment of others. Mao daw ni ang garbo. Kana bang naakay dili insakto nga panglantaw sa imong kaugalingon. Dayon tungod ani ang imuhang attitude or imong character, ang imong pagtagad sa uban bastos na rude. No, mahimo na kang ay imong pag-treat sa uban kana bang imong huna-huna ba nga mas taas jud ka ako na gud ni. Kinsa ra man na siya? Pareha ni King Ahab, di ba? Niingon si Jezreel, iyahang gitandog ang garbo ni King Ahab. Giingnan ni Jezreel, di ba hari ka? Di ba ikaw ang kuan diri, manager? Di ba imo ning balay? Di ba imo ning negosyo? Di ba imuha ning kuan? Imuha ning property? Anong giinana man ka? Iyahang gi-point out no, ang iyahang rights. Pero ang ato di ay katungod nga gihatag si Ginoo nato mga igsuon, dili na aron magpagarbo ta. Kung dili ang makatungod ang mga benepisyo nga gihatag sa Ginoo nato, gihatag ni sa Ginoo nato aron hatagan siya himaya. Ang Dios ang dapat mudawat sa himaya, dili kita. Amen. So, unsa pa ang garbo? Pride. Mukos nimo nga ang imuhang treatment sa ubang tawo is rude, ubos. The proud man is naturally wrapped up in his own importance. Ako ra gyud ang importante. Kani ako ang gibati nga kanang kasakit, importante kay ninako. Sometimes ang forgiveness, ang paghatag og pasaylo, it has to do with our pride. And sometimes people that are hurtful, mga tao nga naay ka kanabitang nasakitan, people that are in pain, dili nila mapasaylo ang mga tao nga nakahimo nila og and kanang wala mo nako gi-undermine no nga nasakitan gid mo. Yes, there are people nga nakapasakit nato. Pero in order to release ourselves, aron ma-release ta sa bondage of unforgiveness, bitterness, kinahanglan na atay pagpaubos sa atong kaugalingon nga atong isurrender ang atong right nga mahimo tang in pain, ang atong right nga kanang masakitan atong isurrender aron lang makapasaylo ta. Amen? So, unsa pa? Pride, ang garbo, manifest, makita gyud. Manifest itself
by praising ourselves, adorning our person, and attempting to appear before others in a superior light. And that is against the word of God. So, kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga, do not think of yourselves more highly than others. And I am standing here, no, kanang sa diyang nisulti ang Espiritu sa Ginoo about humility. Ako din git-check akong heart. Lord, humble ba ko nga tao, Lord? Kanang angayan ba ko musulti about, speak about sa imong mga katawan about humility? I tell you, my egso, nagtindog ko dinhi, dili ko perfect. And I'm just obeying the word of God. Also ako, giwalihan ani nga pulong sa Ginoo. And kitang tanan, I know, we are in work in progress. Moingon ba mo, amen, ana? Amen, amen. Okay, so, if maghisgot ta og benepisyo sa pagpaubos, na ay consequences ang pride, ang garbo. Ug mao ni, no, si King Ahab, si King Ahab kung maka-remember mo ni siya ang hari at the time ni Elijah nga nagpadala ang Ginoo og dako nga kanang hulaw walay ulan, no? Dayon pagkahuman mo tong panahon na nga naay duel, no, ang mga propeta ni Baal og si Elijah. No, nga kinsa tong unang halad nga ut-uton sa kalayo, mauto siya ang tinuod nga Ginoo, no, nga gialagaran. Mao ni siya nga hari, wicked ni siya nga king. And sa iyahang pagka wicked nga king, mao ni ang pinaka last nga straw. Mao ni ang last niyang nabuhat nga nakapa-challenge kaayo sa gahom sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Unsa ang consequence sa iyang gibuhat nga kanang pagpasigarbo tungod kay God hates pride. Ang consequence sa pride diri sa James chapter 4 verse 6 ingon diri. God resists the proud but giveth grace unto the humble. Kabalo ba mo unsa ng word nga resist? Kung gitanaw sa Google, naamang gutana ng answer sa Google. Resist means suklan. Gusto ka nga suklan ka sa Ginoo? Di man ganita gusto suklan ta sa atong anak? Unsa pa ka ang Ginoo na ang musukol nimo? Unsa ang warning sa Ginoo? Kung magpagarbo ka, God will resist you. Suklan niya ang sa mapahitason. Sa lain pa nga Bisaya, santaon. No? Ang Dios nagasanta sa mga mapahitason, apan sa mga mapaubsanon siya naghatag og grasya. Asa imong gusto? Pagsanta sa Ginoo or grasya sa Ginoo? Grasya gyud atong pilion. So unsa may atong pilion? Paubos na to atong kaugalingon. Amen? Sa padiri sa Proverbs chapter 11 verse 2. Ingon diri, when pride cometh, then cometh shame. But with the lowly is wisdom. Sa Bisaya, kun muabot ang garbo, mudangat ang kaulawan. Apan sa mapaubsanon, kaalam. Asay mong gusto? Kaulawan, kaalam? Kaalam. Dili kita gusto nga pakaulawan ta, no? Maigsoon. Labiaw pa kung ang Ginuang mo pakaulaw nato. Parting lisuda. At we want wisdom. So atong pilion mga igsoon, mo paubos ta. Amen? Amen. Pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Ginoo. Sa pa, Proverbs chapter 16 verse 5. Everyone that is proud in heart is an abomination to the Lord. Though hand join in hand, he shall not be unpunished. Sa Binisaya, kasilagan sa Ginoo ang garboso, ang maong tao silutan gayud. Proverbs 16 verse 8, pride goeth before destruction, and an haughty spirit before a fall. Ang garbo mo sangpot sa kalaglagan, ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Remember the word of God, no?
na ay mga panahon sa atong kinabuhi nga gusto ang yawa nga magpagarbuta. Gusto ang yawa nga let's have our way, atong matuman, ato ang gusto. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo? Pride, maguna na siya, kabulo ka ang ending ana, fall, pagkahagbong. Kay kung ipataas nimo ang imong kaugalingon, dako ginaghagba. Kung ang Ginoo ang mo bira nimo paubos, no? Mo na ang giingon sa pulong sa Ginoo. That is a warning to every one of us. So, unsa may atong pilion? Magpaubos ta. Humility. So when humility exists, it will replace pride. Kung atong pilion nga mo paubos ta, automatic wala ang garbo. Because they cannot exist together. Dili na sila magkauban. Amen? So karon ing naimuhang kaugalingon, pilion ako magpaubos. Pilion ako magpaubos. Amen? Number 2, humility always changes conduct. Ang pagpaubos kanunay gyud na siya makita gyud nga nausab ang imuhang pamatasan, ang imuhang the way na you deal with things, no? So, humility is a change on heart. Ang pagpaubos na gikan na sa imong kasing-kasing. It is a change of heart. Tungod kay ang atong heart naturally magarboso gyud ni siya. Naturally, gusto gini siya, iyahang will ang matuman. Tama? Diba? Mo na nga humility always begins in the heart. So a humble person, kanang tao nga nagpaubos, kinahanglan, ang trono sa iyang kasing-kasing, hinahanglan dili na siya ang naglingkod, kung dili ang Ginoo na. Amen? Ang trono, unsa ang simbolo sa trono? Nagsimbolo na og glory, di ba? Nagsimbolo og authority, di ba? Mo na ang trono. Kabalo ba ka nga ang trono ni Jesus iyahang gi-empty? Aron muadto siya sa cross para nimo. Jesus is our number 1 example of that humility. Amen? No? Sa Philippians chapter 2, ingon dito, Jesus, He being kanang tupong sa Dios, wala niya gipamugos nga mahimo siyang tupong sa Ginoo, kung dili iyang gihubo ang iyang pagka-Dios. Ning naog siya, in short, ning naog siya sa iyang trono, iyang gihambol iyang kaugalingon, gisulob niya ang atong pagkatawo, ang atong pagkayuman, no? Og sa kuan pa bitaw ang balay, kung atong hulagwayon ang langit palasyo, pero ni anhi siya sa yuta, ning anhi siya sa kalibutan nga payag. Iyang gibaylo ang palasyo, ang trono, ning anhi siya sa kalibutan payag, ug iyang gipasan ang cross para nimo. To give you, dili lang aron pakamatyan ka, kundi aron hatagan kang example sa iyang humility. Muna nga kita as Christians, as followers of Christ, nagtanaw ta ni Jesus, nagsunod ta ni Jesus, maliwat ta ni Jesus. Siya ang pinaka-humble sa tanan. Ginoo siya, pero iyang gitang. Mao na igsuon, sa dihang naa kay pagkamapainobsanon, ug sa kuan pa, ning naog ka sa trono. Ikaw unta ang mahimaya. Imuha unta ang matuman. Muna atong pag-ampo mayon ta, let not my will be done, but yours be done, Lord. Nakaampo na ba kaana sa imong kinabuhi igsuon? Or basin, your will always be done, God. Bahala na. Bahala nagkinsay masakitan. Bahala na og mo ni tambag sa akong leader, dili gyud ako gyud ang matuman. Moadto gyud ko ani. Bisag kabalo ka nga dili nakabubuton sa Ginoo, that is pride. Ikaw ra gihapon imong trono ra, ikaw ra gihapon ang naglingkod sa trono sa imong kasing-kasing. Ingon ang Ginoo, surrender na nga trono. Dili na ikaw diha mo lingkod, ako na ang mulingkod anang trono dinha. Unya ikaw sa man imong trabaho, pick up the cross of Jesus and follow Him. His cross. Kabalo ka unsa nagsimbolo ang cross? Dying.
pagkamatay sa atong kaugalingon nga garbo, kaugalingon nga matuman, kaugalingon nga mga ambisyon, kaugalingon nga mga desires, kinahanglan mamatay na daay ta ana mga igsoon. That is the symbol of the cross. Ug mo na ang gusto nga ato gusto sa Ginoo nga ato ang i-take dili na ang throne but the cross of Jesus. So humility kinahanglan na ay change magsugod sa imuhang kasing-kasing ug makita ni resulta ani is your conduct. No, dili man ni natural ang humility but it is a process and this process is God's gift to us. Kabalo mo unsa ng proseso kana bang everyday, daily, dili lang ni kausa, dili lang kay katong nahimo kang ning dawat ni Jesus as Lord and Savior, dili lang atong ning encounter ka dili lang. Kung dili everyday there is a choice nga imong atubangon. Magpagarbo ba ka? Imuha ba ang matuman? Or magpaubos ka? Let your will, Lord, be done sa ako ang kinabuhi. Amen? So, it is a process. Many Christians, dagan kayo mga Kristohanon, nga, yes, Lord, gusto ko, Lord, tagai ko, Lord, mahimo kong humble. Pero, sa dili ganahan og mga sitwasyon nga mo challenge sa ilang humility. Daghan kay mga Kristohanon nga kanang usakuan pa kanabang dili mulikay no, sa mga sitwasyon nga gusto unta sa Ginoong makita nga mutubo ta nga nakabaton ta aning humility. The same way gi-describe ni Charles Bach no sa theologian ang pride, ang humility iyang gi-describe. It consists ang humility daw is kanang not attributing to ourselves any excellence of good which we have not. Kana bang bisan pag nabuhat nato ni maayo kay no, and don't get me wrong. Dili ta kay tungod kay gusto ta nga magpamapa-inobsanon, no, dili na lang ta mo aim for excellence. No. Ingon ang pulong sa Ginoo, whatever you do it with all your might. Do it with excellence. And sa dihang imo nang buhaton igsuon, remember, dili imuha ang himaya. Himaya para sa Ginoo. Amen? Kay kung maulawan po ka, kinsa may maulawan? Ang Ginoo gihapon. So sa dihang buhaton nato ato ang tanan nga mabuhat para sa Ginoo, buhaton nato with excellence tungod kay gusto nato nga hatagan nato himaya ang Ginoo sa tanan natong buhaton. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo, be? Amen. So humility, no, not overrating anything we do. No, pagpahambog bisag igo ra gud to siya nakahawid sa bulaan, nakaingon siya ako gi star player. Hambog din siya siyang mama. No? Kana batang taking, kana batang assuming more of the praise of a quality or action than belongs to us. Humility, no? A humble person will have a modest appearance, modest pursuits, and a modest way of life and a modest behavior. Kung saan ang modest? Simple lang ba? Simple, way panudlay, way panutbrush, dili. Kung dili, ang ato abang ko, ang dili betaw ka na bitang pagpahambog ba? Nga ako good ni. Ako na good ni. Dili, a humble person see himself as God sees him. Ang tinuod nga mapausanon nga tawo nakabalo siya unsa ang panglantaw sa Ginoo niya. Kabalo ba ka unsa ang panglantaw sa Ginoo nimo? Importante ka. Palangga ka sa Ginoo. You are kanang special ka atubangan sa Ginoo. Nagtanaw ang ginimo ikaw po dapat imong tanaw sa imong kaugalingon in the right way and not over, no? Dili ba mas labaw, nothing less, nothing more. Say napoy ubos sa panglantaw sa kaugalingon, murag self-pity. Napoy ubos taas ang panglantaw sa kaugalingon, self-righteous, hambugiro. Dili ang humble nga person is tama lang. Amen? Modest, no? Wala naghatag nag-draw og attention sa iyang kaugalingon. Kung makahimo man siya mga butang excellent, it is for the glory of God. So, nindot kaning nga verse diri sa 1 Corinthians chapter 4 verse 7. Ingon si writer diri siya, who made you superior to others?
Didn't God give you everything you have? Well then, how can you boast as if you were not a gift? Sabi ni Isaiah, ngano naghuna-huna kamo nga mas maayo gayud kamo kaysa sa uban? Unsa ang naa kaninyo nga wala magagikan sa Dios? Ug kung nagagikan man kana sa Dios, nganong ipasigarbo man ninyo nga inyo gayod? Grabe ang truth sa pulong sa Ginoo, no? Everything that we have, everything that we are, remember, dili na imo. Hinatag ra gyud na sa Ginoo, igsoon. Kaya bitaw mo mata ko, mga ato ko sa sala karon mo man ako ang kuan mag-worship ko tan-aw nako, Lord kaning tanan, Lord. Kinako ni maangkon, Lord. Oy kung wala nimo gihatag nako. Di man siguro kaayo bongga amo ang anong sa niya pamuyo, pero na ako'y kana bang tinuod nga gratitude ba nga Lord. Naman ko'y mga tao nga ako. Di pa kumayong tao, di gyud may nani among pamilya. Kung wala pa ko naning kamot, di gyud ni matarong akong mga anak. Tungod gyud din ako. Kabalo ba ka igsoon sa gingon sa puno sa Ginoo? Everything that you have, hinatag ra na sa Ginoo. Wa kay angay ipasigarbo. Ngano imo man na ipasigarbo, di man na imo. Wala man nimo nakuha sa imong kaugalingon kung wala ka hatagig kaalam sa Ginoo. Kung wala ka hatagig kuso, kung wala ka giyahi sa Ginoo, maimo ba na? Nganong magpasigarbo man ka? Wala gitay angay ipasigarbo. Kung naabi ta tay pagpaubos mga igsoon nga attitude, everything will fall. Even ang atong paghatag sa atong tithes and offering, it's an act of humility. Kana ding dili na to mahatag atong tithes and offering mga igsoon, pride di ay na. Ngano man, that is not the will of God. Dili man na imo, pero imo I will have my way, mao gyud ni ako agud ni. Magbuot day sila din ako ni ihatag. Wala may nagbuot, but that is pride. If truly you are humble, igsoon imong iila sa imong kaugalingon, di man gyud ni ako, Lord. Imo man gyud ning tanan nga naangko nako, ako gyud ning iuli ang imuha. If there's true humility mo, follow even in dealing with your family, in dealing with your wife, kung magpainubsano lang tatanan, wala gyud siguro'y pamilya nga mabungkag. Walay relasyon nga mabungkag. Because nga naman, ang maagi sa Ginoos lunlun maayo. Amen, mga igsoon? So, ang sa ito ikaduha nga benefit, humility is always changes our conduct. Unsay atong gibuhat makita gyud. You cannot say nga humble man ko, pero ang imong binuhatan makita gyud. Ikatulo and the last, humility always pleases God. Gusto ba ka nga mahimaya ang Ginoo sa imong kinabuhi? Gusto ba ka nga makapahimuot ka sa Ginoo? I know you are here kay gusto ka nga makapahimuot ka sa Ginoo, igsoon. Palakpaki sa imong kaugalingon, big. Yes, we are here because we want to please God. Kabalo ka sa kinabuhi ni Ahab, katotong balikon niyang story, wicked man gid kay siya. He caused ka ng si Nabot, iyang gipatay, no? Si Jezreel, pero sa dihang nagpaubos siya. Na ay sincerity ang iyang pagpaubos. Nga naman, ingon man gud ang Ginoo. Sa verse 29, nakita gid ay sa Ginoo ang kasing-kasing ni Ahab. Niingon man gud ang Ginoo, nakita mo ba kung giun sa pagpaubos ni Ahab ang iyang kaugalingon? That even unsa ka wicked si King Ahab, unsa ang iyang gipangbuhat nga mga dautan sa dihang nagpaubos siya sa Ginoo, unsay gibuhat sa Ginoo? Gi-withhold niya ang judgment nga para kang Ahab. Na naman unta to, nag-declare naman unta to, ikaw Ahab, kaunon sa mga iro. Kabalo mo unsay meaning anang kaunon sa iro imong uno? That is shameful. And even siya, hari siya din kaunon ng iyang patay nga lawas, wala gid nay dungog. Gusto ka nga mo abot ana sa imuhang kinabuhi nga tungod sa imong garbo, dili nimo ma-surrender sa Ginoo, pakaulawan ka sa Ginoo. Ayaw igsoon. Because God, no, sa dihang mo paubos ka, it will please Him. And sa dihang mo ma-please ang Ginoo mga igsoon, kabalo ka unsay sunod ana? Panalangin. God will withhold even judgment to you. Sa diha di ang magpagarbuhon ka mga igsoon, dili lang di ay ikaw ang apektado. Tanawa unsa ang gi-declare nga judgment sa Ginoo kang King Ahab. Even ang iyang pamilya, iyang asawa, iyang mga anak, giingnan sa Ginoo nga kaunon sila sa mga iro.
pakaulawan silag apil. So watch out. This is a warning to all of us. Kung naapatay mga garbo nga ato ang gipalangga sa atong kinabuhi, dili lang ikaw ang mo-suffer sa consequence, and your whole family and your whole generation. So si King Ahab, sa dihang nagpaubos siya, giwithhold sa Ginoo ang judgment sa iyang kinabuhi. Naapay inubay diri sa Luke 18 verse 9, no? Katong ang Pharisees nagampo o katong mapainubsanon nga tax collector. Ana ang Pariseo, di man ko parihas anan niya nagampo, Lord. Aka na siya makasasala na siya ako. Asa man ang mas na-please ato? Ang Ginoo, ang Ginoo na mas na-please siya atong tax collector nga halos dili naman gani mo hangad sa langit, si pukpuk sa iyang dugan kay nga angkon siya sa iyang kaugalingon nga nakasala siya. May mas na-please ang Ginoo ato katong nagpaubos. God, ingon ang James chapter 4 verse 10, humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. Pagpaubos kamo diha sa Ginoo og iya kamong pasidunggan. Kabalo ka unsay trabaho nimo? Mo paubos. Kay ang Ginoo iyang trabaho mo pataas nimo. Pero kung imong wala pa kalatang Ginoo ana. Wow. Pero kung imong buhaton ang trabaho sa Ginoo nga ipataas nimo imong kaugalingon, buhaton sad sa Ginoo ang imong trabaho, ipaubos pug kaniya. So which is which? Proverbs 9:29 verse 23. A man's pride shall bring him low, but honor shall uphold the humble in spirit. Ang kahambugiro sa tawo maghatod kaniya sa kaulawan, apan ang pagkamapahiubsanon makahatag kaniyag dungog. Last verse, Proverbs 11 verse 2, when pride cometh, then cometh shame, but with the lowly is wisdom. So akong balikon to nga verse, sa dihang naay garbo, shame ang padulngan, kaulawan. But sa dihang mo paubos ka, tagaan kag kaalam sa Ginoo, tagaan kag mga panalangin sa Ginoo, tagaan ka, even imong will wala natuman, ang will sa Ginoo mas perfect para nimo. Amen? So I will end with this. Si Ahab, wala siya ning humble sa iyang kaugalingon even hangtod sa panahon nga gi-threaten siya sa Ginoo. Basig naay mga butang sa atong kinabuhi nga kabalutang nga naghimo tag prideful ani. Wasig ka naka-release og pasaylo, basig naa kay mga gusto nga mga plano sa imong kinabuhi that you know that is not the will of God, but gusto gini mo nga matuman. Ayaw hulata igsoon nga i-threaten pa ka sa Ginoo. Humble yourself now. Naay mga benepisyo nga giandam ang Ginoo para nimo. Amen? Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Akong ihatag ang panahon na pastora. Hi. Naabay na ministeryuhan karong gabi una. Samtang naminaw ko pinasahi pod. Daghan jud kaayo tag angay pa nga iukay sa Ginoo sa atong sulod. Usay dili ta kamatngon ba, garbo na di ay. Labi na akong natay nakasukan dayon, dili tayo ma-reconcile. Lawis magtiayon, nag-away, maglumba o kisay muna. Kinsa ka na ron, naa. Nganong maugmaan pa man, nganong usa ka simana pa man, ahya mo tingog. Unsa di ay ang problema? Garbo. Kanang magtinamnanay og kawayan, unsa di ay na ang tinubdan. Daghan kayo di ay tang nga i-check sa Ginoo, no? Ug wala gyud mahimo gyud natong ehemplo ang perfect nga Dios nga atong gialagad. Siya gyud ang perfect example sa pagka mapaubsanon. Musunod lang taniya, muliwat gyud taniya. Ug maron po sa Ginoo atong kinabuhi. Nabay mga butang nga kuan sa Ginoo sa imuha. Kanang gipakita ka ba nga dihang dapita. Angay tang makorektahan. Kaya ang pulong sa Ginoo sakit biya na kung muigo. Pero sa dihang atong tugutan ang Ginoo nga muusab na to, may mo ni siyang healing sa atong kinabuhi. Nya mo pauswag na to. Nahinumdum ko, si Jesus, Lord, tag-iya sa langit o sa yuta. Pero, naghugas sa tiil sa mga tinuanan, pating bahua. Pating bahua ang mga tiil.
yang gihugasan. Grabe, no? Giserve niya, nag-serve siya. Ni ani siya, ingon nga servant. Kaya ang servant, bitaw, paubos yun na. Kanang mag-alagad sa Ginoo, nagyud ng kinaiya sa magpaubos. So I know nga, gicheck ta sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga dunay mga kausaban, mahitabo na to. Nakiskot si Roxanne kanina nga unang nakasala dito sa langit si Lucifer, Garbo. Pero diri sa yuta, doon na po unang nakasala nga gi-influensya po sa yawa nga mao si Adan. Mo nang gikan sa tawo, ming spread ang sala. Doon ay nag-influensya si Satanas nga gihagbong diri sa yuta. So ang Garbo, kauban na sa sala. Salamat sa Ginoo nga ang Garbo mahimong mapulihan sa pagkamapaubsanon sadang magpadayon ta pagsunod sa atong buhi nga Dios. Amen. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Basig dunay wala magtingog karon, magtiayon wala magtingog. Dunay na ako number 1 gyud ko, grabe ko sa kinaiya nga dali ra mahiubos. Dili din mo tingog. Mabda ko sa kasimana way tingogay. Kinsay unang mo tingog. Mauto ang winner. Ang winner di ay katong unang mo tingog. Di na ito siya loser. Kundi ang unang miak is the winner. Katong ingon ang Biblia sa Matthew 5:5, bulahan ang mapaubsanon kay makapanag-iya sila sa yuta. Bulahan, blessed are those who are humble, for they will inherit the land. Ilang mapanunod nila ang yuta. Bulahan ang magpaubos, kay ipataas sa Ginoo. Hallelujah, thank you Lord. Samtang mo piyong kasong mata sa makadyot lang igsohan. Asa man nga area, karon nga gusto namong isurrender tubangan sa Dios. Nakita nimo Garbo gyud ni. Nasusi nimo samtang naminaw ka. Garbo ni. Kani nga kinaiya. Wala gyud usa nato diri nga dili mo angkon. Anagyud ta sa kinaiya sa Garbo. Pero kung gusto ka nga isurrender sa Ginoo, kanang specific tukma nga kinaiya sa Garbo, surrender nato sa Ginoo. Surrender nato ang nga butang nga nakapahimo nato. Usahay nagresulta sa kagubot ba? Kana bitang usahay nalamangan ta ba? Pero atong gi-claim atong katungod, usay mo resulta kagubot. Many times siguro nahitabo sa imong life. But karong gabi una, atong isurrender sa Ginoo. Unsa mang dapit nga naata, paani. Pangayo na to sa Ginoo nga iproseso ta. Lord, iproseso ko. Mahimo kong mapaubsanon. Kasi dihang mapaubsanon ta, mahimaya ang Diyos. Sa atong pamilya, na ang kalinaw magadumala. Sa atong trabaho, wala tay kontra. Kanindot kay no? Kung ang tanang tao mapaubsanon, walay kontra. Ug unsa kanindot ang dapit, mahimong panalangin ang mga Kristohanon. Lord, niami sa imong presence. Among giabuli among kaugalingon at tubangan nimo. Usa ka kahemplo Ginoo sa among kinabuhi. Nagpakataho ka sama namo. Imong gipakita ang kinaiya sa pagkamapaubsanon. Doon na unta kay katungod nga murason Ginoo, labi na katong gitaral ka sa hugmanan. Doon na unta kay katungod nga mukuan ka sa imong right ingon nga Dios. Ba't gipakita nimo ang kinaiya sa usa ka magpaubos. Salamat kayo, Lord.
nagsunod mig, Diyos nga nagpakatawo, posible di ay sa tawo nga mahimong mapaubsanon. Posible di ay, Lord. And I pray, kauban sa kong maigsoon, nga mapatay na, mamatay na ang garbo. Death to pride. Mabuhi ang pagkamapausanon sa matagusan mo. Thank you, Lord, for ministering to us. Dili ni aksidente, Lord, nga imo ning gipaabot na mo. Kaysa daghang kaing area sa mong kinabuhi, nagmanifest ang pagkahambog, ang garbo. Salamat, Ginoo. Just ask forgiveness to God tonight. Wa ka kabalo sa area ka nagmagarbuhon. Pasaylo ako, Lord, pasaylo ah. Unsa man mga pagbati, Ginoo, nga maupay na tuman, muna nga daghang kayong dapit ang garbo nagpadayag. Sorry, Lord. Say sa Ginoo, Lord, pasaylo ako. Unsang pagpakita sa garbo. Sige, bungat sa imong kaugalingon. Mga takusan na to, biktima aning garbo igsoon. Kaya naman ko tayo pagbati. No? Ang atong pagbati, usahay mo, oy, atong tumanon, dili usahay. Ang pagsunod nato sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. And tonight, tuohi, ang Diyos mo pasaylo. And God will process us. Lord, iproseso pa ko, Lord. Nga sa dihang maabot ang circumstansya, nga muhagit sa akong sa garbo, makita nga magpaubos ko, Lord. Magpaubos ko, Lord. Tabangi mi balang espiritu. Sa daily na mo nga kinabuhi, sa among pagkinabuhi kada adlaw. Sa pamilya man, sa trabaho man, o sa community man, makita ang kinaiya sa mapagmausanon. Just lift up your hands to the Lord, exalt. Hallelujah. Just receive the grace of God tonight. Wala ang Diyos mo condemn na to. Bisan ako, nasa inyong atubangan, usahay, napagyapon ang garbo. But tonight, just say, Lord, akong gidawat imong grasya. Sige, bunga si mong baba, Ikson. Ginoo, akong gidawat imong grasya sa pagkinabuhi nga mapaubsanon, Lord. Daghan salamat, Amahan. Kani mga kamot nga among gibayaw, nagpasabot ni, wala may mahimo kung wala ka. Kinahanglan may sa imong grasya, Lord. Bot pasabot, makahimong gahom nimo aron mabuhat na mo among parte. Thank you for those hands, Lord. Liguna ka na mga kamuta, Ginoo. Kasi nang maatubang og circumstansya, nga hagiton ang garbo, imbis garbo, pagpaubos, may Ginoo. Salamat kay Lord. It pleases you. Malipay ka sa diyang magpaubos mi. Tungkol kay mahimaya ka, mapasidunggan imong ngalan. Hinumduman ni namo, Lord, ang garbo mo pahagbong namo. Apan ang pagkamabsanon mo pataas namo. Ang garbo mo pakaulaw nimo, namo nimo. Apan pag-obsanon makahimaya nimo. Thank you, God. We just bless your name. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong pagministeryo. Di ra nataman diri, Lord, kundi inigawas na mo. Tomorrow, next day, antod sa imong pagbalik, mapadayon no namong hinumduman nga kami Ginoo na imong Kristohanon aron ugmaron minimo sa kinaiya mahisama minimo. Thank you, Lord. We receive your word tonight in Jesus' name. Just give God the best clap offering tonight. Exalt. Say, the best clap offering na salamat, Lord. Salamat sa imong pulong, Lord. Pagpahinumdum namo, Ginoo. Salamat kayo. We give you praise, God. We give you praise. We give you praise. Hallelujah. Amen. Og amen. Paglingkod mo, mga igsoon.